ang bulan sa February. Mukha ni atong pag-iskutan karong mga panahon na sa atong pagpangutana nganong 29 raman ang adlaw sa bulan sa February ug sa tanan-tanan nga bulan nganong si February raman wala may labot ang uban. Sa simpleng tubag sa maong pangutana, ang bulan sa Pebrero nga ika-29 mao ang gitawag nga leap day. Ug basig na kapangutana pod mo nganong naay leap day ug para asa ni? Unya taud-taud may gala ato ning pagkatubagon ang tanan inyong mga pangutana may tungod pa sa bulan sa February, sa leap day ug uban pa. But before that, please subscribe to my channel, Mancubs Production, and hit the notification bell aron ma-update pud mo sa uban nako mga video. Tara, here we go. Aron atong masabtan, kinahanglan nato ihapon ang adlaw sa isa ka tuig. Depende kini sa ikapila mo tuyok ang kalibutan ngadto sa atoang adlaw. Mukabat kini sa iyang pagtuyok sa 365 and 25 days and 53 minutes in 1 year. And tungod sa kagustuhan ni Julius Caesar, ang emperor sa Roma kaniadto, iyahang gikuha ang 365 ug wala niya giapil ang mga points sobra niini. Ug sa tukma usab sa 12 ka bulan nga ilang inihap sa maong usa ka tuig. Apan sa pagbahin-bahin sa adlaw, adunay 28 lamang ang adlaw sa February. Medyo nakulangan o dili balanse matud pa ni Julius Caesar ang maong adlaw sa buong bulan. Mao ang hinungdan nga iyahang gi-round off ang 365 ngadto sa 366 ang adlaw sa usa ka tuig. Kini aron matud pa mabalanse. Apan sa ilahang pagkalkula, nahibulong usab si Julius Caesar mahitungod pa sa mga calculation nga dili tukma sa ihap sa 365 days sa usa ka tuig. Hinungdan nga dili matukma-tukma ang ilang ihap sa calculation sa 365 nga adlaw sa tibok usa ka tuig. Tungod sa sobra sa 0.2425 nga ihap sa maong adlaw sa usa ka tuig, kini ang ilahang gipasihan para pud sa matagaan og pamaagi pagsulbad sa maong problema. Pinagi usab ni Pope Gregory II sa pag-revise sa Julian calendar. Kini tungod sa dili perfecto ang ilahang kalkulasyon ug mismo usab-usab ang pagtuyok sa kalibutan sa adlaw. Sa dihang sa Gregorian calendar, gigamit niini ang rule nga 0.25 sa pag-usab sa maong kini kalkulasyon. Gitangtang niini ang 0.25 apan gi times 4 sa upat ka tuig aron lamang mamahimong usa ka adlaw ug kani mahimong itapak ngadto sa bulan sa February. Okay, di ba? Silbi nang hulam lang ka og kanang extra point sa upat ka tuig para mapuno ang 29. O nang adunay usab-usab sa atong kalendaryo every 4 years gumikan sa maong kalkulasyon. So every 4 years na gitawag nga leap day. Mao karon ang gitapak sa February nga mahimong February 29. So nahimo nang naandan sa kadaghanan ang pagbutang og 29 sa kalendaryo. Apan unsa ning leap year? Kada tuig dapat divisible kini by 400 or 100. Kini ang balaod usab nga iyahang gibutang ni Pope Gregory II para sa iyahang Gregorian calendar. Mao nang usahay atong mabantayan ang pag-usab-usab sa kada tuig. Usahay ang March 1 naa sa Lunes ug pagkasunod na sad ka tuig ang March 1 anaa sab sa Miyerkules. Kini usab ang gitawag nga epekto sa leap year. Ang leap year usa kini ka pamaagi sa pagbalanse sa ihap sa adlaw sa usa ka tuig. Labi na nga dili kaayo nato masukod ang pagtuyok sa kalibutan o di nato ma-perfect ang pag-ihap sa pagtuyok sa kalibutan sa adlaw. Sa tanan-tanan nga bulan sa usa ka tuig, ang bulan sa Pebrero lamang ang pinakagamay o kining ihap sa adlaw. Kini matud pa ang sugyot ni Augustus Caesar kaniadto nga ang bulan sa Pebrero ang pwedeng mausab, dili ang Marso. Tungod kay ang Marso mao sinugdanan sa usa ka tuig ug kung kilabtan kini, mas mapektuhan ang uban nga bulan. Mo kana mga comments ang atong tubag o mga rason sa atong mga pangutana sa atong topic karong mga panahon na. Hantod sunod sa atong pag-uban-uban sa atong mga video. Please like and subscribe. Bye-bye.